Mayong hapon ug dugang salamat sa pagsunod Cebu ug kinatibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Taliwa sa pagpahigpit sa seguridad sa tibok nasod, nunod sa pagpamumbang hitabo dito sa Mindanao, may mga laka ng gihimong ubang mga simbahan ug bay alampuanan. Dili sa ato sa labing inilang simbahan, Basilica Minore del Santo Niño, mas gihigpitan usab ang pagbantay. Apan sukwahi sa gipatuman ni atong panahon sa kapistahan sa Balaang Bata, wa hinuon gidili ang pagdala og mga backpacks. Si Nico Sereno sa report. Kay Biyernes karon midagsa ang mga deboto sa Basilica Minore del Santo Niño alang sa sinimana nga nobinaryo. Sa mga entrance pa lang, hugot kaayo ang seguridad nga gipatuman ug dunay inspeksyon. Matagbag, pabuksan ug susihon mismo sa mga gwardya. Mabantayan hinuon nga sukwahi sa gipatuman ni atong Fiesta Senior, makasud na ang mga nagdala og mga backpacks ug bisan mga maleta. Apan sa di pa makasud, tan-awon gyud ang sulod. Matod sa Chief Security sa simbahan, gisugyot unta ang subli nga pagpaban sa mga backpacks ug maleta labi na matag adlawng Biyernes ug Domingo. Apan mipadapli na lang sa plano kay daghan ang magdala og bag nga moadto sa simbahan. Ato sang gitimbang-timbang doon mangunta sa pantalan. So kasagaran sang mo ari ang atong mga parishioner. Muhapit yun sila sa Santo Niño. Nunod sa nahitabo nga pagpamomba sa simbahan sa Holo, Sulu, mas gihigpitan ang seguridad sa Basilica. Napunan sab ang ilang Blue Guards. Pasudlon lang sa pero ipa-check yun na to. Ipatanawon yun og unsay sud sa ilang mga backpack o mga malita. Sa Mindanao, labi na sa Davao City, gipatuman ang pagban sa backpacks ug dagkong bag sulod sa simbahan. Usa kini sa mga precautionary measures taliwa sa mga nahitabo karong bag-o. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.